Mayong hapon, kini ang Sugbo News Live. Human sa kusog nga linog kagabi, hangtod karon, adunay panagsang aftershock sa Bugo City. Mga pasyente nga nasamdan, hinay-hinay na nga na mauli, human na atiman sa Cebu Provincial Hospital sa Bugo. Atong sayran ang labing uwahi nga kalambuan o mga kasayuran sa Bugo City. Atong news responder si Rebecca Ortez. Rebecca, kumusta na diha ang sitwasyon sa Bugo? Yes, Monching, na ako karon sa Cebu Provincial Hospital, Bugo. Sa pagkakaroon, medyo mingaw na kay ang mga critical na mga biktima na charge out na sila sa lain-lain na hospital. Ang nahabilin din karon ang mga stable na nga for discharge. Sa pagbisita ni Governor Pam Baricotro ganina, tuyog ang DPWH Secretary si Vince Dixon, iyang gisaad niya ilang paspasan ang pag-check or assist sa building para makabalik na sila sa sunod sa hospital. Kaya sa ako sa nasayran launching, si President Bongbong Marcos magbisita sa siya ugma dire. Kaya daghang mga donations nga nag-abot-abot na launching. So, Rebecca, ang sitwasyon biha, nagpadayon pa ba gihapon ang mga aftershocks ning mga orasa o ning mga bikay? Oo, grabe ang aftershock kusog kaya Monching. Maski di karon oo, dinihok na sad siya. Kusog-kusog, grabe. Di sa kuha niya, taasad, no? Apo na mga 7 seconds. Rebecca, ang mga tao diha unsay ilahang kuan ron? Nakuyawan pa ba or kanang unsa man ang kahimtang diha gyud karon sa Bugo City? Sa karon stable na kayo, stay na kay nangabot kad ang mga tent, ilang gipangsulihan ang katong mga tent ganina nga puti ra bang inita, nilisan og mga dagko na nga tent gagikan sa province of Cebu. Imog yung nasuroy ang Bugo, nakita ba nimo ang kuan gyud diha kahimtang sa mga karsada or kanang mga istruktura nga gupok or nahugno? O nasuroy jud na ako watching pagpadung pagsulod pa lang dali na namin nakita nga building nga kasi napikas siya. Napikas siya niya, nahugno. Ang pikas na side unya dito sa pikas, dagko kaayo ang mga crack. Dagko kaayo ang mga crack na sa mga building. Wala patud niya. At hangtod karon wala joy kuryente diri. O ang mga dalan, daghan sa kaayong mga nang liki, niya ginahinayan sa DPWHO tarong nila di pang abunuhan. Rebecca, sa atong nasayran daghan ang patay sa Bugo, so ma-feel ba nato diha karon ang kining muragan ni Guan kining kasubo sa mga tao sa Bugo ning mga panahona nga naigo sila ni ining kusog nga trahedya sa linog? So feel jud din mo nga low urgent daghan kayo na tagmuyo karon sa nahitabo gabi. Daghang mga patay ang mga ilahagaling mga patay ang ilahagaling mga relative. May sunod nila katong nagliko ang nagpuha sa mga patay. Ang ilang mga pamilya naghinilakay yung tao, nag-atang sa ilang kuhaon ang mga patay. Ma'am Bex, si Governor Pam Baricotro ni diha kaganiha. Unsa pay gingadto sa atoang gobernador, Ma'am Bex? Si Governor Pam niadto siya dito sa municipality hall, meeting sila together with national government. Sa katong mga bisita na ito, mga national government. Dayon ni ato siya sa uban ng mga naapektuhan. Ipag-check nila, ipang-hatnan o mga panghatnan o mga pagkaon. Wala na ni Ari sa Cebu Provincial Hospital. Okay, daghan kayong salamat, Rebecca Ortiz, sa imuhang mga informasyon nga gipaabot usab nato dire para sa ato. Okay, si Rebecca Ortiz nanukad live sa Bugo City. Thank you, Ma'am Bex. Sa laing balita, bayanihan nga sistema buhi kaayo sa administrasyon ni Governor Pam Baricotro. Daghan sa mga Sugbuanon ang nipadayag nga mo volunteer aron makatabang sa mga biktima sa linog sa Northern Cebu. Si I.C. Santi Leopoldo adunay report. Sa Cebu Provincial Capital Heritage Plaza, nagtapok ang mga estudyante, mga professionals o pribadong grupo.
Sila ni padayag sa ilang gugma sa pagtabang pinaagi sa pagboluntaryo sa pagserbisyo sa mga apektado o mga biktima sa linog. Sa simple nga pag-alsa sa mga relief goods, dako na kayo nga tabang alang kang Raul Hintalyan, usa ka varsity player. Dili man jud siya like something nga kana bitong murag nang gusto lang gid mo like ang mamalasakit lang ba kay gusto na mo help pod kay syempre kung napod mi sa nang posisyon kay di pa galalin. Daghan mga estudyante ang nipadayag sa ilang libre nga serbisyo aron makatabang sa mga biktima sa linog. As a youth, manggod, youth ko sa usa na mo ka kuan barangay sa Mandaue. So, encourage na ko and ako ang lola ka is public servant po sa CCMC. So, na-encourage ko nga more to help kay like na kuan ko nga as a nursing student nga need jud nga mo volunteer as kuan mo tabang dito sa Bugo City. Ako sir kay as a public servant, I'm a public servant myself kanang I'm a member of the Sangguniang Barangay sa poblasyon sa Argao. So kanang public service is always above myself good. So that's what triggers me to help the people of Bugo City. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, nagpasalamat sa daghang volunteers nga nipadayag og gugma sa pagtabang. Yes, daghan kay tag mga volunteers karon nga naa nakagather sa Capitol. Dr. Catalan and GovPam issued that call not only for medical personnel but also for non-medical personnel to come here sa Capitol para makatabang sa among affected sa earthquake. So we have here, we've been deploying since ganinang morning pa. We have deployed doctors, we have deployed nurses, and now karon we have a lot of nursing students who are very energized and willing to really lend a hand for our fellow Cebuanos. Dr. Catalan issued that call last night through her Facebook page na we are in need of volunteers with a medical background. I don't have the exact data with regards to which schools are naano, but we have a lot of nursing schools Jud, who are present here and other allied medical schools. We also have first responders, we also have licensed nurses who are willing to lend a hand po for our endeavors. Nagpadayag usab og suporta sa Cebu Provincial Government ang Red Cross, ang Rivo ug mga pribadong pundok aron sa paghiluna sa paghapsay sa relief operation. Now we are also helping the Capitol together with attorney there is kay sila si Gov, sila si secretary, sila provincial admin Ace Dorano, tuaman sila dito, no? Busy kayo sila dito on the ground. We're helping here setting up the nag-set up naman og command center. Ang ato na lang mahatagan nato og pagtagad ang mga different areas. Ang atong panawagan no nga kanang daghan magyud kay gustong motabang. Ang uban ni direkta og tabang. Maayo man sad na. Pero kung dunay o mahimo lang atong i-direct diri sa atong command center diri sa Capitol kay coordinated kayo ning atong pag-deploy ngadto. Naagyo dayoy response ato man ang gi-organize nga ma-deliver nato ngadto kung asa gikinahanglan. So pwede man sad og mo diretso pero dako pong tabang kung ma-coordinated kay ang tendency man gud kung dili coordinated mas daghan unya ditong natabang sobra na dito sa usa ka lugar unya dunay mga lugar pod nga nakalimtan po tao no nga wala pod matagad. So mao na ang gibuhat nato no atong gisabutan ni attorney, but more importantly sila si GovPam dito, sila si Sec Ace ug ang team nga to nagsigi og coordinate diri sa Kapitolyo nga kanang asa gyud nato asa gyud nato pang strategically deploy ang mga assets ug ang mga goods nga gikinahanglan on the ground. Ang buhatan ni Governor Pam Barik 4 gisiguro nga mapadangat sa mga biktima ang hinabang gikan sa katawhan. Karon put up na ta og command center. Karon makeshift pa but we're planning atong ibalhin diha sa social hall but wala pa gid nato masugdi kay tungod namang koy portion pod sa executive building na damage like na ceilings nga nahulog but so far ang initial assessment is structurally safe and sound ra. Ang atong panawagan no nga kanang daghan magyud kay gustong motabang. Ang uban ni direkta og tabang. Maayo man sad na. Pero kung dunay o mahimo lang
atong i-direct diri sa atong command center diri sa Capitol kay coordinated kayo ning atong pag-deploy ngadto. Naagyo dayoy responsa ato man ang gi-organize nga ma-deliver nato ngadto kung asa gikinahanglan. So pwede man sad og mo diretso pero dako pong tabang kung ma-coordinated kay ang tendency man gud kung dili coordinated mas daghan unya ditong natabang sobra na dito sa usa ka lugar unya dunay mga lugar pod nga nakalimtan po tao no nga wala pod matagad. Balitang may labot ang Sugbo ay si Santi Leopoldo, Sugbo News. Sugbuanon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. At tangi ang mga kasayuran ug balita nga may labot ang Sugbo, dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Monching Auxdero. Maayong hapon.